Ania-na ang mga gabagang balita. Mga entrada para sa Cinemagis 5 gipagawas na sa publiko. Gipagawas na sa publiko ang mga opisyal nga mga entrada para sa ikalima nga Cinemagis Digital Short Film Festival sa Amihanang Mindanao nga ipasalida karong Enero 24 hangtod 26 sa SM City, Cagayan de Oro. Kini ang mga sumusunod nga entrada para sa professional na kategorya: ang Wonderful Nightmare ni Graham Erezo, HD ni Cloyd Winstanley, Guano ni Javi Martinez, The Dangers ni Yvette Sabellona ug Unos ni Lito Runona. Para sa estudyante na kategorya, ang chorus ni Franz Dale Magno sa MSU IIT College of Medicine, tutob ni Dale Arana ug Kisa Campano sa MSU IIT, kunhod ni Jasmine Limas sa Xavier University, agents ni Gio Jo Amokis sa Cagayan de Oro College FINMA ug tagpuan ni Lordy Angelo Naval sa Xavier University High School. Ang ikalima nga Cinemagis Digital Short Film Festival kay gipresentar kaninyo sa Xavier Center for Culture and the Arts, National Commission for Culture and the Arts, Xavier Science Foundation ug SM Cagayan de Oro. Kini si Nash Alonto para sa Balitang 5 Minutos. Pagpalambo sa Pilipinas, gipamatud-an sa Japan. Gipadayag ni Japanese Foreign Minister Fumio Kishida ang papel sa Pilipinas isip usa ka mapuslanong kaabag sa rehiyon sa Asia Pacific gumikan sa iyang pagpahibalo sa mas gipalawom pa nga relasyon sa duha ka nasod. Sa mensahe ni Kishida para sa mga Pilipino, gipamatud-an niya ang pasalig sa Japan nga tabangan ang Pilipinas sa pagpalambo sa ekonomiya, sa dagatnong panagkuyog, kalinaw sa Mindanao, mga tubag sa natural nga kalisdanan ug uban pa. Ang pagbisita ni Kishida sa Pilipinas mao ang unang biyahe niya sa rehiyon sa Asia Pacific human siyang nahimo nga foreign minister ni adtong Disyembre 26. Gisangpit usab ni Kishida ang importansya sa mga silingang nasod sa Japan, ilabi na ang Pilipinas sa pagpauswag sa kahilwasang panagduyog sa Japan o sa Amerika nga mao ang makabalanse sa gahom sa rehiyon ngadto sa pag-atubang sa militar nga pagpahitaas sa China. Kini si Iris Rodriguez para sa Balitang 5 Minutos. Mga nagkalaing-laing pagtuo sa Black Nazarene. Gisaulog sa dakbayan sa Cagayan de Oro ang ikalimang tuig na kapistahan ni Senyor Jesus Nazareno. Upat ka tuig na ang nilabay na gidala ang iyang rebulto gikan sa Quiapo Church dinhi sa dakbayan. Dako ang pagsalig sa mga deboto nga tungod sa iyang presensya na panalipdan sa katalagman ang syudad ug tungod sa dakong pagsalig sa mga kagay-anon ngadto kaniya malambuon ang dakbayan. Dihang mihapak ang mga sunod-sunod na trahedya og damyo sa mga niaging tuig dinhi sa atong syudad, aduna kitay nadungog nga pagbiay-biay ug pagbasol sa pag-abot sa Black Nazarene. Kay kuno nasuko ang Ginoo sa gipakita nga pagdayeg sa daghang mga tawo sa maong imahen, busa gikastigo ang katawhan sa syudad. Duna pay niingon nga unsa kuno ang mahimo ni adtong mga nagsunod sa prosesyon nga kahoy raman ang ilang gisunod. Taliwala ni ining mga nagkandaiyang opinyon sa imahen, importante usab na atong respetuhon ang mga lahi-lahing pagtuo ug ilabi sa tanan kita dapat dili malimot og pasalamat ug dako sa kahitasan nga maoy gahatag og gasa sa tibuok katawhan. Kini si Christine Olalo para sa Balitang 5 Minutos. Upat ka inchik, nadakpan. Upat ka inchik ang nadakpan human nasakpan ng ilang mga pusil kay dili rehistrado. Ang mga nadakpan na ilhan na sila Jason Lim Soy Chang, Seking Yu, Tam Kwa Si o Jaco Shi. Matod pa sa pahayag sa pulisya, nagpraktis og pabuto ang mga inchik panahon sa usa ka tinggi sa pamusil sa kamamanan ni ining syudad. Pagpangayo sa ila sa mga dokumento sa ilang pusil, wala sila napakita na mao ang hinungdan sa ilang pagkapriso. Ang mga inchik nakasuhan na og illegal possession of firearms. Kani si Deji Gabalita. Ang milagrosong Nazareno. Kada tuig, gaabisuhan ko sa akong lola nga pag Enero 9, akong guntingan ang tumoy sa akong buhok og ilubong sa lapok para mo itumdaw akong buhok. Kini nga tinuohan kay tungod sa pista sa Black Nazarene. Si Nuestro Padre Jesus Nazareno kay usa ka dako nga statwa nga gama sa kahoy nga nagrepresentar sa pag-antos niya o gatuuhan nga milagroso. Didto sa simbahan sa distrito sa Quiapo, gadayuhon og 6 hangtod 8 ka milyon nga deboto gikan sa lain-laing lugar para lang makaapil sa prosesyon ug makagunit sa statwa. Dinhi sa Cagayan de Oro, usa ka replika sa statwa sa Quiapo ang giabot atong 2011. Gidayo kini og 30,000 deboto adtong niaging kasaulugan. Aduna pay 4 ka gatos nga pulis ug 1 ka gatos nga traffic aid para siguraduhon ang kalinaw sa pista. Ang simbahan sa Nazareno nahimutang dalan klaro em recto,
tapad sa usa ka establishmento dinhi sa Dakbayan. Lain-laing kabatid ang mahisgot sa mga deboto bahin sa Senyor Jesus Nazareno. Usa na didto akong lola nga gatuo-gatuuhan sa mga katigulangan. Kini si Alin Gail Maasin para sa Balitang 5 Minutos. Dungkoy Imano isuspinde. Gitugyan nga isuspinde ang amahan sa Dakbayan nga si Dungkoy Imano tungod sa mga reklamo sa padayon nga aktibidad sa pagmina. Daghan ga suporta kaniya og daghan po ang gusto nga siya kay masuspindi kayon. Ang balita 5 minutos ng pasiugda og gamay nga susi mahitungod sa pangutana na angay ba na isuspinde si Imano? Ang resulta, 14 sa 20 katao ang nagtubag og oo, samtang unom usab ang dili. Kao, unsa man ang imong opinyon bahin niini?